Ako nataglabay yawa kay dia. Yawa ka? Bitik na birds. Oh yeah. Oh yeah. Di na ka mataak birds. Okay. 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 Gamay man na day. Magaling. Nabitik ng kulira. Unsa man ni birds? Ano napit ni? Pagsantak niya mga gapos ng nylon ba na? Yawa nagapos ra eh. Sa birds. Gapos rin. Yawa naman eh. Jaraka katsamba kayo eh. Awan nagapos ra. Apa sa birds? Patangayon na to sila birds. Yun sa pagapos ra. No, hawan. Nagapos ra. Kung kaon sa bakay, Di na siya makaon. maghikog daw. Yawa kayo eh. Nagapos ra. Naunsa. Yawa. Nabuang naman eh. Mura mo nagnapukutan birds. Ih. Waa kayo eh. Nagnapukutan. Gapos ra. Santak ng mga loy ba na? Ang bakay ba na? Lagi. Waa kayo eh. Saan eh? Naghikog di sa kabuhi di dali. Di uy. Wala akong nylon. Nagabuhi na yawa nga. Hagbong na. Bisita kaya to nabitik naman yawa. Gani gibugat ato nabitik naman day. Kasi naghikog. Naghikog eh. Yawa kaya na chambar karon ko kadisting naman ba. Ang naghikog. Baglimbag sa unahan. Oh, yawa lagi berso na po do. Balik na po. Kita na maghawa naghiko guys no. Buang ato eh. Duda na ko to ba nakabuhi to siya ba nya. Nalambura na. Atay na unsa po to yawa to. Dahon. Urot ni. Uy. Sabi ng dako. Wala kay dako kay gahi kay birahon. Baglimbag na yawa. Nga to na rin words. Pagkaon. Ana bundak din ana ay ana gana gid diri ana sug yun. Pusgay na ron. Sama kaon lang siya. Tilapia ori puyo. Ay. Oh, unahan birds. Shit.
Kaon gitu. Oke. Bugong. Yura. Apa ta? Wala ba eh? Tangay. Tangay birds. Ano ka ni birds? Wag kung kana. Ikot mo. Pugong hilaw. Ayan, 4 okay. Pas-pas ako gayo yung kuan. Inet yung Tangay lang. Nakunin ako dia ba? Okay. Tangay. Saan? Bira, kusog. Tayo ka. Kana. Dako Robert. Allah. Atay mo na magasantak. Relax lah, relax saya bisa ada. Buiset, di ka magasantak ka, Lord. May gana, gigila mo kayo. Relax ah, kaninganga po ng isda. Kakuha rin yung word. Santak ko. Dama birds mo, dama. Ikaw na lang, malihok na ron. Lagi gamay. Balik eh. Be? Dulo na kayo na. Ito gapos na. Nako ka manay bulso. Mantas manay ka bul. May gani ka nakauitan. Kulira juga ikaw santak. Kuha alas buburs guys. Kuha mo may santak. Tilapia ba? Ito nabit ko. Kaon mo yan. Kaon lagi kanya. Kaon ko to niya to nimo. Walang kay to nimo santak. Wa pa gyud gituyok. Kuratan. Buiset. Bukan dia berdoa lama kita minum. Ya mak itu. Sekarang kau ambil guys, ho. Kaway sa kamay oy. Ano? Ambil guys. Ay, kuha niya. Ay, ako na tanggal. Kasi gamay lang po kuwang na yun. Hindi na kay true pra. Buisit gingil. Ate mo ring lain. Santak. Tidak ada kayak nakuha man. Tahu santak kok nakuha. Tulon. Di natulon to niya hinay ra nimo kay kini kauit pa sa kuan. Mo to bantayan nimo. Okay.
Ito next. Ako birds sa pagkaraw-karaw birds. Kasay. Ay, testing na pud. Tara. Tayo. Nah, bitik na birds. Yawa gini. Luha eh. Ada siya sagbot birds. Oh. Nalagay santak. Ibangil dito si mo ano dire ana para. Pas. Kalau ito unahan. Sadaw. Apa yung sagot? Kenapa na dia? Nago lang. Pinali at malaban ng laban ko. Ngayon kalaskuan. Dapat nylon ya mak. Tipit-tipit man. Mau. Kahunat. Ini atau bagai strike birds eh. Buhian yang handulnya mak. Hei. Ya mak kayak itu buhian menghandul. Ya, abi makabuhi gitu birds. Bugang pakai no. Alah gitu. Pun maabot doy. Silabay dito layo kayo mak. No. Laging lang ano. Diyan maipit siya. May lami. Taya. May hugutan gamay. Kuha na juga dia birds. Dia mau tuh nang santai kay nabuhian man mo. Plus mo. Ya. Wala ay sa kapag-aray ng kama ya. Atay pa birds eh. Taraw. Dito may paburo. Tunggad doon bantay. Nah, wagi hinungdan na gini birds. Lasa lang nila. Luog ang hilaw. Nah, hinungdan. Di atay. Oh. Ano ni putik na birds, langit na birds. Arah. Ugoy. Oh yeah. Oh yeah.
Ikatulo. Dali na diri hawan. Maura uniform lang imo birds. Lo. Ay dako diri birds. Dako ni. Birds. Okay. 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 Mali ko dong. Ora lang dako uniform ra. Bali.